Ang buotang asawa sa Panultihon 31 verse 10 to 31. Ang buotang asawa mas bilihon pa kaysa mga alahas apan pagkalisod nga pangitaon. Kasaligan siya sa iyang bana ug mauswagon gayud ang iyang bana. Dili gayud siya mobuhat sa bisan unsa nga makadaot sa iyang bana. Kugihan siya nga mohabol og dilana og lino. Gikan sa lagyong dapit, magdala siya pagkaon sama sa mga barko nga gikan sa biyahe. Kadlawon pagani mobangon na siya aron paghikay sa pagkaon alang sa iyang banay ug aron pagpahibalo sa iyang mga sulgoon sa angay nilang buhaton. Kung may yutang baligya paliton kini niya sa salapi nga iyang kinitaan og tamnag paras. Baskog ug kugihan siya kaayo. Nasayod siya sa kaminungdanon sa iyang buhat. Busa bisag gabii na kaayo, magbudlay gyapon siya. Siya ray makalinya sa hilong nga iyang gamiton paghabol. May natagon siya sa mga kabus ug tinawa. Sa tingtugnaw dili siya mabalaka. Kang iyang banay sangkap man ang biste alang sa maong panahon. Maghimo siya hapin sa katri ug magbiste siya kanindot nga lino nga bulot tapol. Inila ang iyang bana ug usa sa mga kadagkuan sa lungsod. Manahi siya biste ug mga bakos ug iya kini ibaligya sa mga negosyante. Kusgan siya og gitahod sa katawhan ug dili mahadlok sa umalahod. Inubanan sa kaalam ang iyang pagpanulti ug manggiloy-on siya. Kugihan siya og kanunay nagtan-aw sa iyang mga kinahanglanon sa iyang banay. Gimahal ug dinayeg siya sa iyang mga anak. Ug dayon usab siya sa iyang bana. Ang iyang bana moingon kaniya, daghang asawa nga buotan apan walay makatupong kanimo. Ang kaanyag sa babaye malimbungan ug dili molungtad apan dalaygon ang babaeng nagtahod ug may kahadlok sa Ginoo. Dayga siya sa tanan niyang gibuhat. Angay siyang tahodon sa tanan. Salamat sa Ginoo sa mga mensahe karong gabi una. May salamat. May gabi. God bless.